Awa ni ron, tanawa ni imong gibuhat. Unsa nila isulti nila mama ug papa ni makakita sila ani. Ingon-ingon pa ka nga, di ko nimo dapatan, di ko nimo kulatahon din ha. Pero unsa imong gibuhat? Makita ni sa akong inan. Mapatian jud ka ato. Grabe, sige ka, sobra na pong kay. Ningon pa kay inig na to, panggaon tika. Bisag usa, bisag pagka nagkusion ko nimo, di na nimo mabuhat. Ya karon unsa man imong gibuhat? Ha? Unsa ni? Bala ka. Ha? Ikaw man gud. Kasi ako, mutubag pa jud ka na. Patiran ti ka dira ron. Ako di lang ka muhilom dira. Palaguton kay mo kag gisapot ko, di na lang ka mo kuan. Dagag istorya. Ikaw man sa maldita kay ka. Di ko mga maldita og dili di ka maguna-una din ha. Tungod sa na imong binuhatan mao nang nagmaldita ko. Awa ka lang, bantay lang jud ka. Makita ni uncle ni tita. Ana, mapatyan jud ka ato. Wala man sa natuyo apod. Kay bawo kang wala sila ganahin nimo, wala sila kauyon nimo, di ba? Kagets ka na? Kagets ka na? Ano mo na imong ikon pakita nila nga giunsa ko nimo? Mala ka? Sorry lang eh, pasayloan. Sorry, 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 ha? Wala man nagituyo. Sorry, sorry din ha. Wala man nagituyo Maayo nako. ni. Moari na ba to si mama? Awag, bakit anin sa akong inahan ha? Ambot lang dyan wa. Basing mapuspusan ka to dyan wa. Pinangga kay ko nila. Pasayloan lang ko eh. Pasayloa ako. Wala man nagituyo gud. Wala gito. Gito yun ni mo. Perti bagay ni oh, perti bagay ni kuha na oh, buwa, perti bagay ni baga. Eh, ni mahal ka. Ikaw man sa nakaingon gud. Kay Ipaglaban di ka sa akong mga ginika na lagi. Ipaglaban di ka sila. Wag ginahin ni mo. Wag ginahin ni mo kay lagi. Tiguang na ka. Pero kay tuod kay tika. Wala. Ning uban jud ko nimo, ning taban jud ko ni kuyog jud ko nimo. Eh, ikaw ako gipili ko para sa akong mga ginikanan. Sana all. Pero kanira imo ibawas na ko, ha? Wala ka. Pasayloan lang ko eh, pasayloan. Sorry lang kayo. Pasayloa. Wala mo guna motuyo gud. Wa matuyo, wa matuyo, wa matuyo ni ngani Janwa. Ha, Janwa? Wala matuyo. Mala ka na. Usa Sorry, sorry lang ko, sorry. Bala ka. Pasayloan lang ko. Salamat kag di ko kabiya sa dimo. Kinaan na tayo mga anak. Pero sus, Mayta si mama lang nimo ari diri kay ug uban pa tos papa basi makulatahan ka sa akong amahan. Basi ako mga ginikana kay Janwa, mga nakadapat ako Janwa. Ikaw ron nakadapat nako. Mala ka. Hilas Hello kay na ka. eh, ma-okay ra lagi na. Gamay ra bitaw na. Ma-okay. Ma-okay sa imong mata. Ako, di ko nangandoy ng bana nga manapat. Ay, wako nangandoy ng bana nga. Gubo na akong naong. Sa kadagan mo, pwede nga maigaw nga na sa akong naong pa dyan, ha. Giampingan ko na akong dagway. Mala ka. Pasayloan lang gud ko. Pasaylo, Pasayloa. sorry lang gud kayo. Di ko musuod na sa balay. Sorry lang gud. Sorry, sorry sa imong mata. Ah, sorry ka nila. Sorry is not enough niya. Wala gid nga motuyo na ko gyud. Na. Matuyo. Hilom raw, matuyo. Lalo nang natuyo nimo. Pati magay nila baga, pati magay Wala mo kuha. gud. Wala mo gud na motuyo gud. Bantay lang ka lang. Awa. Muari man dito si mama. Muari man dito si mama. Wato na ko si mama diri. A few minutes later. Diyos ah! Uy, nga wala naman kay adto-adto sa balay, gimingaw na sa papa nimo. Ha? Saan kalimtan namin nimo, Diyos ah? Hoy! Ngayon ano kay bunaw, Diyos ah? Mao na Diyos ah! Mao na sa imuha pa ka, matinumanon. Nagtaban-taban pa ka ng laki ha. Porti pa kay ka mo tubag-tubag ng papa nimo, kay imo jud ang ipaglaban ng laki. Nya ka naunsa naman ka? Ha? Naunsa na kang bayhana ka? Gapa na nimo, ha? Sa kadaghang lalaki nang uyab nimo, mga batanon pa, ana jud kang tiguang. Nya karon, kaman sulti nimo nga panggaon kag mayang tiguang nga, ha? Pangga lang gibunog mo na? Ha? Hoy, itong bayhana ka, ha? Unsa ka kapinangga ng papa nimo, ha? Sa gamay pa ka Jisa. Anti mo lamok, dili gusto gani yung paak nimo karon nagpabunog ka sa imong bana? Awa kay aksyon na na. Unsa na gud taon ka Jisa, oy? Sakit kayo bitaw. Ha? Sakit kaayo. Sakit kayo? Unsa man? Gugma pa na Jisa? Mo na na. Gulgul kayo ma. O mao na na. Di karon na leksyon ka. Sakit Ay, kayo. porte kay ka, porting hawra nimo sa daga pa ka, no? Imuha di matuman day. Maunsa Tingnan pa kay kanong papa nimo Jisa. Ayo sa pagtaban-taban ang lakiha ka pa ka maswito. Eh gugma kay ko ni lakiha ma. Nya karon naunsa na? De. Dego na kas kulatas aping nimo Alam day. man, ingon man sila ma, basta mga tiguang kay lami. Lami mo higugma, lami mo dala, ano. Paghilang Jisa oy. Lami si mong kabuang. Ay, mo na rin sa imong lami. Bagay mo na at bangis pikas imong bana. Ha? Wala kay lakaw naman ko, ning gawas na lang ko. Og wa pa di ka mulakaw di ay. Napuno na si Manong di ay sa kuan ron. Ha? Mga black eye. Imong dagway puno rin na ron. Ha? Nya sa man wa action? Masakit kayo, mangulngul kayo sa tambalani, ma. Ma, kung naman, naguba na, ma. Naguba imong nawong, imo man tinuyuan, imo nang gagustuhan. Kaya si mo kinabuhi sa tua? Nya karon gusto ah, mao man na imong gipili. Agwanta ha. Ha? Agwanta ha kay mao na imong gipili nga kinabuhi day. Prinsesa ka so day. Piling, sus Disney princess kayo ka day. Karon. Aw. Ano ni gaba nimo? Laban lang ko siya, yan na naman may anak, ma. Oh, laban day nimong lalaki di agwantahan ang bunog, ha? Sus. Jisa, inta na asa man pangutok nimong tarong intawon, Jisa, oy? Kung sa pa man ka makaamgo, Jisa? Ha? Ha? Kung sa pa ka makaamgo? Pagawsa na laki, ha, be? Saman? Ipablater ko na. Pagawsa na laki, lagot uli ko na, Jisa, da. Naglagot yung kuan ang bana nimo, Jisa. Nganong ginana ka niya? Sa may pangutok nimo dong? Ha, Janwa? Sa may pangutok nimo nga imo man ginana nimo kasawa? Pamay pag pangutok? Unsa na gud taon ka oy? Gugma pa na napasimuhang. Sus, Ginoo ko. Wala man na matuyo, ma. Hilam din na ay, wa matuyo imo nang asawa. Manugod tong imo na bunogon. Pasayloan lang ko na, mama eh. Wala man na matuyo gud. Pasaylo in taon ni Ginoo ko. Muna naa Janwa, gipili ka sa akong anak, Janwa. Nya karon imo na nang nauna, imo nang kwatahon. Saan man in taon? Asa naman tarong pangbuhutok in taon nimo, Janwa oy? Pasayloan lang ko, love. Wala bitaw na matuyo, love. Kay Doy, bawa ka na. tanawa lang ko, paminawa gisulti ni mama, oh, nga gipili ti kaya, imo na ko inganion. Muna, ay, Yang saman? Ha? Ipablater ka na imong bana. Pablater ka na. Yati sana nubra na pun ha. Pwede ra man ta mag-istorya nga naman ba? Nganong nanaa pa man ka, nganong iya man kang dutak-lata. Yatis nanubra ah. Makaari tos papa nimo kana imong bana ina ko makakon sa. Ha, magtuyog tayo, pablater ta na. Pablater ta na imong bana. Yati sa wala na pangutok imong Madapa bana. pa ni ko blatter, ma. Ay ko mama. Madapa ni ko blatter. Jisa. Wala man guna matuyo ya, ma. Sige na kukulatan. Igo, siya na igo siya gulingon naong. Wala na bunog. Napakong man na siya. Sige na kulatan ako. Ipablatter na siya ba? Ipablater pa na, Jisa, nga puro magalabunog. Ikaagay ipablater. Sabangi ko, ma. Ipablatter pa jud ko ninyo.